Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Francis Espares no ug sa dili pa day kung basahon ning naay pipila nga nag-comment no si James Sabero. Shout out the idol no sa Mansawan, Nueva Vista, Don Victoriano, Tingbian, Misamis Occidental, Mindanao, Purok City. Hello mga paborit kong channel, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ulit ako, present at makikinig naman at manonood. Salamat kayo no, James Sabero no sa pagpaminaw o kang Nisilis Mudit, makalagot oy, basta nga looy. Okay, salamat kayo no. Nisilis Mudit no, thank you kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga sunod aning dramahan no, amping mapirmino shout out yung tanan. Ug karon no, dito maglangad ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Espares. Part 70 na tano mga ka-listeners. Idol ko si Tatay. Wala. Flood control tagiya na, kontraktor. Ingali no. Bay, taraw na ako. Taraw si Chuna. O si Detina, di ba? Tuod silang nanaw. Oh, bay, taraw ang lalaki, nadaobod. Bay, siya pa'y butong. Oh, sabay? Siya ang tao nga milamparo na ako. Oh, Mipalit na ako. Ug mitiun siyang armas na ako. ano? Siya gina pa'y Yung saman, tahon tala. Ayaw. Oh, mau ka na tawa ng taparos ni mo niya. Ipaluhol pag yung ka. Probida. Nga ni tiyon pag armas. Siya lagi na. Tahon tani be. Ayaw lagi. Oh, nga duman ka duman. Kung imo nang una, imo na buhaton bay. Magubot man. Masamok na hinoon ang graduation ni Inday Atina. To di ano. Tuwa o. May kuyog yun ang maong tao nila na Tina. Kuyog ni Chuna. Ibagin ako ni mo. Lain pa to, ano? Buga na to. Nganong kuyog siya nilang Chuna. Ang butang. Basta, ako rin may baobay. Ako yung magbertis. Sundan ako sila. Paibaw unti ka. Balikon ka. Palihog ba ibutong? Sige. Diyan sila, ha? Ito, anas ba ibutong? Ang sakit man dugang ko. Nga kong anak. Wapa kayo. Pero, lain ang kuyog. Naay area para ninyo, Nay. Ayaw ko balakan na mo. Biyaan na ta na mo. Sige. Padayon, anak. Bong. Dili tayo. Dini ay. Yes, Chuna. Tara sila. Lingkod sila. Kinsa ka na mong ginampak sa? Bituang. Uy, sige. Kakita ka? Ni kinsa? Chuna ko. Ha? Si Chuna? Kita. Nga naman. Kung nakakita ka, nakaila ka siyang kuyog. Karoon po ko kita na tawa na. Mauna si Bong, ang amo ni Chuna. Bong? Hmm. Bonggo? Ang habayot. Sa day. Hindi na senador eh. Hindi na bunggong senador. Basta, Bong ang pangalan niya. Bong. Pida, no? Nagkuyo ka na siya, no? Alams na. Oo, siya alam sa. Sa pa. Kung niduwa si Alan og laing team, kana si Chuna, biduwa sa naglaing team. Sinday. Kan silang si Alan. Kaya ngayang si Rickbot si Apple, way kabuga. Pero kana si Bong, milyonaryo. Bitaw, kay klaro kayo. Mahalon kayo sakyan ng gamit. Mo ilang sakyang Chuna og deti na taon. So, mana, klaro na kayo, klaro. Klaro nga, unsa ha? Sinday? Nga, ang mga mahanaon niya ni Atina, mauna na si Bong. Sinday. Unsa na, bay butong? Unsa naman?
kanang kuyo ko ng tuna tina. Mauli na subong. Bong, Oh, amo tuna. Milyonaryo. di ay ba? Mo na bailan. O to nakapahimutaw na sila. Si Daytina, tuwa na siya, nitipon siya mga classmate. O sila si Chonag si Bong, nagpahimutaw na siya. Oh. Ya. Tuho naman siya ng talukoy ni mo. Kaya ko ba ibutong? Otong lang ko. Oh, bay. Klaro niya. Ay kabala ka ba kaya ko. Okay. Tana, kaya ang kanin mo. Manood ta. Aduh, tarong kita kang paso imong anak. Palayo lang ko ba? Ngay, bala ka, Diyok ko kung tingalik magkita pa kung inay atina. Oh, sige, palayo lang. Oh, may nanawag din mo. Ah, si Apple. Hello, Apple. Asa ka karon? Di amin sa school gym. Graduation ni Athena. Oh, wah. Congrats. Thank you. Naabas alan diha. Ha? Waoy. Dili mo sugod si Athena nga mutambong iyang tatay. Kay kung mutambong siya, dili siya mo paso. Oh, mo ba? So, ikaw ray mo paso. Why problema? Ako pa. Pero, ligon kay kog back up. Oh, may backup ka? Of course. Kinsa man? Si Bong. Nasbong? Yes, Apple. Nia, kuyog na mo. Wow, bigkapin ha. Siyempre, oy, of course, oy. Ah, ikaw ba, paniguha gini mong first lady ni Bong, no? Yes, Apple. Ang. Tawag lang unya ha, kaya hapit na mag-start. Okay, ha? Okay, tawag lang ko. Okay, bye. Si Apple? Unsa to yo? Ay, ni congrats lang. Okay. Jonah! Hoy, Sindoy! Hi! Ganina na ka? Tataod na, tataod na. Anak ko yung mga kauban, nganyari yun, ang uban, atua, mudit sila sa reception. Sige, okay ra. Ay, tuoy, ila-ila mo, my big boss, si Bong. Ay. Bong, akong silingan, hara sa mga marites, si Sindoy. Hello, sir. Hello. Salamat ka kaila to, sir, no? Good afternoon, ladies and gentlemen. We are about to start. Please stand for the invocation and for our Philippine National Anthem. Sige na. Kay mag-start na ba yun? Bay, sugo na paso. Oh, bay, butong. Ang bulak bay, ang bulak bay, nga kung game mo bay, ang lay. Ang lay? Niyara. Okay, bay. Ang sugataw niya si Daytina ay nagkanaog sa Agika Stage, ha? Oo. Nga itaw ng buwak, ha? Oo, bay. Oo, sugot kay ko. Magsugod na tingali. Abaca Sophia, with honors. Bay, murang sunod si Inday na taon. Kay abaka naman. Ay, posisyon naman, oh. Posisyon na si Inday, oh. Oo, bay, sige, paduol, hinay, paduol ito, bay. Abarcas Athena, with honors. Oh, bay, with honors ba? Perbida, no? Ako ng anak, bay. Nagsunod si Chuna ba yun? Ni Kuyong sad si Bungkag. Oh, Bong. Silang doon? Ako ang da niya, bay. Oh, Ako ang da. bay. Oh, tatraw ba? Nagpa-picture sila. Nindutan nila, eh. Ako mang da niya. Oh, actually, silang na-stage ba yun? Ang baliw ko ba yun, sugatan na si Daytina, sabo ang gihimo na kong lay, ang kalasutsi. Bay. Sige. Arin ako, sugaton ako sila. Dali Tuwa na sa may butong. Kung kamera yung cellphone, bahalag bati na nga akong cellphone. Ang importante nga na ako'y picture para di Inday Athena. Badana Jocelyn, with honors. Hey, Chuna, posing mo na. Picture ko ninyo. Okay. Athena, posing sa... Nay. Okay. Please. Okay. Ay, Bong. Dali. Okay. Kana. 1, 2, 3, smile.
Thank you, Bayot. Kanit. Selfie mata. Selfie Selfie, to. okay. Yeah, thank you. Congrats, Day Atina. Thank you. Hello, Daytina. Ay, Noy Butong? Congrats, ha? Congrats. Ni Ari ka Noy Butong? Oo, sa day. Ako sa isang buong na day, ha? Ang simple na taon. Kaya day, buwak na sa karatutsi taon. Salamat Noy Butong. Kisay kuyog ni mo, Butong. Ako na yun. Siguro ka. Ako na yun, Chuna, ato na to sa reception. Okay. Yes, Bong. what is si Alan Butong? Oo, si Day. Mag-una ko ninyo, Nay. Bong, dali na. Yes, Chuna. Butong. Ikaw sa ba? Ito ng tana pag yung kawin. Wali yan, butang. Parang nung utana lang. Di aslo nga daon dito na. Utana pag yung ka. Kis nung taong dagway itong lalaki. Kisa tinga na to. Bung, notay bung. Ano siya may school na? Bida. Bida, no? Si school gani paso. Di taon pag bidal deti na. Ako nag-ingon ni mo iwa. Ugobs ka man ng Butong. Ay, Ugubs. alams na. Siya alam si Doy. My sus, ugobs. Sige, diyan ka na, oy. Kay mo, adto na sa reception. Di ka mo adto dito? Asa ka? Nagkadool na sila. Di sila makita na ako. Pero si Daiti na nagsige maglingi-lingi siya. Doon na magkasige pangita. Gupahas ako nga ko eh. Gusto na ako mugakos niya. Gusto na ako mugis niya. Pero di naman mahimo. Mayon tayong idool. Pero mas magkubang yung adlaw. Tungod na ako. Miabot naman ang tangan adlaw sa imong kalampusan ni Day. Pero ako, ikaw na lang ko sa pagtanaw ni mo. Gusto ti kang mahik. Gusto ko mapabati sa kung mga pagpalipay ni mo. Pero, ihonghong ko na lang ni sa kung kaukalimon. Sila si Chuna. Huwag ka nang laki nga ko yung nagkadok lang po sila. Hindi ka na ako makalimtan. Ikaw ang bitang paros na. Nagtiyon sa imong armas na rin ako. Paluhod pa ako rin. Iya din ang amo. Amo ka ha. Ikaw man tingali mo nagpudhi na ako. Chuna. Ug dili ako. Tuwa na sila. Nanggawa sa sila. Mahilan. May Butong. Tao na akong buwak sa kalatsot sa liog ni Inday. Ito yung maghimo para niya ba? Salamat kayo. Salamat, bay. Ako tang sultihan gikan ni mo, pero hawa na lang. Maayo ra gyud nga wa nimo sultihi, bay. Hawa lagi kay nabalakab kong sultihan ako. Basig iya pong ilabay. Mao lagi, salamat kayo, bay Butong ha. Salamat kayo. Ato ko rin sila reception ko no. Adto na day sila. Ato sa hotel. Bung day ang kuan kining ang tunglaki niyang kuyog, bung. Bung, inom na to. Mag-celebrate sila ato sa hotel. Bongga kayo, di ba? Bungga day celebration ni Inday Atina. Pero bongga, ka. Sige lang, ang importante, malipayo na nga akong anak. Bayaran. Asa pa ba si Atina? Wa pa di gawas sa restroom? Wa pa man. Taon-taon na. Mao lagi. Sige, akong apasan ha. Okay, go ahead. Ngano ka gadugay man. Kining buwak nga. Gisabong ninoy Butong nako. Bisag wa siya ni sulti. Pero, nahibaw ko nga gikan ni Tatay Alan. Nagsigi kong lingi ka ganina. Pero wala ko siya makita. May nanuktok. Atina? Si nanay. Atina na akin na sud. Kadiyot lang, nay. Wa pa ka mahuman? Human naman. Mugawas ako karon.
Paabutan ako sa gawas. Pagdali diha, oy, nagpaabot si Bong, maikog ta. Oy, Nay. Ang ano kang maikog siya. Sorry, Nay. Pero wag gid ko makauyon. Nga ni kuyog siya ning akong graduation. Labaw sa tanan. Nawa ko sa akong mga classmates. Sa dihang ni kuyog siya nimo. Ano pagtaod sa akong medal. Nakaila sila kang tatay. Tugay man, sir. Pabuton tala ang humbaha. Tural. Iskigdiyaan na to. Pabuton lang. Ayaw pag-apura. Okay. Nag-live day si Sindoy. Pasilingan lang, Chona. Abarcas Athena with honors. Wow! With honor si Athena. Nasa na si Chona o si Bong. Sila ni Pasok, kuyog ang Athena. Wag kiti ay si Alan. Okay. Ready na. Ay, Butong! Dali na, mga oras na. Oo, bay, kadiot. Mag-ilis akong t-shirt, bay, kay singot kayo. Mga oras na. Pagdali na. Mga oras na. Celebrate sa graduation sa kong anak ni Inday Tina. Kita-kita lang. Kita lang doa. Ang kikitang doha? Oo. Oo, pato na kinakabasiyo. Imong kibutang sa misa. Kana, para kang langgat suna. Unya, kanang usa, kang Inday Tina. Ano man? Muuli sila, bay? Mabot sila? Bayalan? Tabaga ko, muuli ba sila? Kung ano ba, ako gyamaw man kung kagalingon ba Butong nga niya sila, makigupa na to. Ako nang imagine ba okay. Lingkod na. Mga orta, mga Sige, bay. Mga orta. Pida. Pakal tagmayo ni. Ay, sa pagpunit. Ano man? Mga G na ta. Ay, sorry. Makalimot ko na. Dito lang sa kangambag da. Sige. Ngalan samahan sa anak ko si Espiritu Santo. Lord, salamat kayo sa imong kayo. Salamat sa gastos sa kinabuhi. Labaw sa tanan, Lord. Salamat nga graduar na gyud ang pinanggad akong anak si Inday Tina. Nga palalingini kini pagkaon nga among sawan karon, Lord, nga makatag kini kusob sa among lawas. Kanya amo sa ipangaliya. Kanimo, Lord, nga doon na siya makaon katong amo mga kaigsunan nga na biktima ba taon sa katalagman ba. Labaw sa tanan, Lord, akong yampo nga unta mauli ang akong mga palangga, Chuna, Sindetina, makigsana mo sa pagkaon. Nakining tanan akong ipangaliya kanimo, Lord, nagis si mong anak ng Jesus Kristo na nagpuyo uban kanimo hangtod sa kanturon. Amen. Amen. Sagal samahan sa anak si Diyos Espiritu Santo. Amen. Okay na ba, Butong? Okay, bay. Pakal na. Bida ko sa orto pag-uro ito yung isang gitar doha, bida. Paano ito? Kagumkong kayo? Kasi ito giluto, di ba? Joel Bacalso. Joel Bacalso, Lusimba. Oh, be. Ay, daray. Dila, be. Lugito, tarang inasal. Ang dila sinasal. Siguro. Okay. Gida. Wala, bay. Kuha na. Siguro ginibog-lugit ang dila, no? Oo. Ang mata, gali, bay. Ako rin sukos din doron. Paliog ko sa kutsilyo, bay. Dera. Salamat. Dera. Gusok. Gusok para kang langga Chuna. Butang na to, plato. Iyang ibutang ang plato? Nya. Para kurong Chuna. Ang yan ang paborito, ang gusok sa inasal bay Butong. Yan ang paborito. Mau babay? Ang kang Inday Athena, unod kining unod. Unya, sagulan og panit. Okay. Ano to, panit. Anang unod. Unya. Okay. Kompleto na. Unod, panit. Para kang Inday Athena. Nga butaga na to og gamayng rice. Rice ko na. Alang kanimo langga Chuna. Ay ano? Kani. Alang kanimo Inday Athena.
Congrats, Inday. Baya. Oo, ka rin baya. Pag bayaan lang taon. Congrats. Ito rin ng uto ka ni. Ito pa kayo. Bye. Ako ba? Sige, gulahon na lang China. Atina o Chuna, bay? Mamalagi ka rin kaon. Kaon na. Dungan ta. Sige, kagyaw-yaw di ako. Huwag mo ng mga... Sige. Dungan ta. Naman naman kong butang sa sudan silang plato, inasal niya. Nasa'y apanit siya nasal. Ay, bay, kadiyot. Katsuna, kayong dati na. Kadiyot, Travis. Pahikap para sa agtang niya, bay. Nga gikap ni mong agtang na ko ay. Ako lagi suto, baka diyante. Nagtuo kang nagsanimuan ko tungod sa taas nga ilanat. Bay, alan. Kasabot ko eh. Tuo kang nayabag na kuno. Ay, wow, yun. Yabag yung taon. Dili man ang baugod. Sa ako nang gikaingon ni Ubay, akong giisip nga niya karon sila si Chuna o Inday Athena nakikuba na to sa akong pag-celebrate sa graduation ni Inday Athena. Na mo na akong ganaw na nga niya sila. Diba? Kasabot ko na, bay. Okay. Kita, na. Tanaw si Inday Athena na ko. Pahiyaw pa. Congrats, Inday. Naman eh. Murang siya gikumot kung luganan eh. Ayay. Smoke ko istibas na. Pida. Gikang pahiyong karon. Hilak na sad. Pabilib man nga ako, bay. Ha? Siya pabilib, bay. Pabilib ni nga ako, bay. Hila ko ba? Pabilib kong kisakitan ako kuha sila. Pabilib? Sa ato pa. Sa ato pa. Sakitan, gina. Sakitan. Hindi na pabilib. Nangao na tabay ay, bida. Hilak mo noon taning kalakihay noon nga ta. Ayaw ka pilgoy. Nung apil ka gilak. Ako ra. Ako ra gilak ba? Ako ra. No. Sorry ba ya? Arapod no. Ge. Ngaon ta. Ngaon. Okay, human naman ta sa blessing of food. By table lang ta ha. First table. Sa di pa mo adto, mukuha sa pagkaon, picture sa with Athena, okay? Okay. Nay, kinahanglan pa bagyod? Ayaw kong supaka. First table. Come forward, dali. Sindoy, dali na. Dali mo ma-picture ka. And I am proud to say nga tungod sa akong paningkamot, nakagraduate gyud ang akong pretty girl, Athena. Kana tungod sa akong diskarte. Wow. With the help of my big boss, Bong. Wow, yeah! Woo! Chuna, asa na ba ito si Athena? Kadiyot lang, ako nga tuon. Okay, padayon. Excuse me ha. Murag wa mahimuot si Athena. Maayo na biyang iuli, uy. Biyaan ko maka ni sila, no? Magtaksi na lang ko. Athena? Nay, Asa ka? Nibiya man ka dito. muli na ko, Nay. Sa? Kasi muli. Medyo naglain ang akong lawas. Uy, pagtarong ba? Lagi, Nay. Muuna lang ko. Uy, Athena, ayaw ko pa kauwawi. Gisugo ko ni Bong. Gipaapas ka. Nganong kisugo mo kaniya? Athena, Muli na ko. asa ka mo uli? Ngano? Unsay pagtuon ni mo, Nay? Asa ko mo uli? Atong tatay? Athena, Ay, kabala ka, Nay. Wa pa mawa akong kahiubos. nak. Sultihi lang imong amo. Nga muuna lang ko. Athena, Tito Bong. Imong Tito Bong. Murag, muko pang akong dila, Nay. Nga mulitok, ana. Athena, Naglain gud ako lawas, Nay. Sabta lang ko. Muuna lang ko. Magtaksi lang ko. Athena.
Okay, sa itong order ng beer or wine, order lang ka mo, hmm? Thank you, sir. Okay. Hello, Oh. beer, sir. Okay na, beer. Okay kayo. Ako na ka nag-gisulti. Sky's the limit. Wow! Thank you, Sir Bong! Inday, asa ta? Inday, asa ta? Naguna-una pa ko nung. Pag sure, Inday, oy. Wa man kay rota ning imong taxi nung. Ha? Ay, kabala ka. Bayrante ka. Kung pilipitik sa imong metro. Inday. Padayon lang nung. Musulti ra ko ni mo asali ko. Mura ito na problema niyang bata. Guwapa na ba bata? Nung kadungog ka sa akong gisulti. Sa'y problema ni mo, Inday. Nung. Di ba bago kang may graduate? Yes, nung. Daan ba ko kay gikan man ka sa sud? Unyan, nagpagwapa kag maayo. Ang kadaganan sa mga bagong may graduate, malipayon. Pero, tanaw na ko ni mo, brag doon na kay problema. Nung. Ayaw pa dahil sa problema, Inday. Ang mga batanon na ba karoon, gamay problema, rayog hikog-hikog. Nung. Bitaw, Inday. Mauna akong naobserbahan rong panahon na pagkadaghan sa mga batanon, teenager pa gani, kung buwagan sa uyaw, dayog hikog. Wa ko'y uyab nung. Oo, maayo hinon. Pero hindi, kung may problema, imo nang ibahin. Imo nang i-share. Aron sa ingo na matambagan ka. Unsay anging buhaton. Imo bang isulti sa imong ginikanan? Sa imong tatay? Tatay? Bisit akong tatay nung. Nga nung nabwisit man ang imong tatay? Nangapit. Unsa? Maudi ay. Kung mao ka na Inday, ayaw kayo idibdib ang maong problema, masulbad na. Unsaon nung? Simple na kayong ang sulbad na Inday, simple. Unsaon man? Dawaton imo. Nga ingon ang imong tatay, imo siyang sabton. Sabton? Sabton imo. Nga imong tugaron, anong naingon ang imong tatay. Basin ng pirming awayon si mong nanay. Hinungdan nga nangita o dili palaway. Nung. Pero kung doon ay record ang imong tatay sa pagkahimabay, mo na nawato nimo ang kamaturan nga anak yun ay imong tatay. Kung imo nang mabuhat, inay, dili na ka maproblema. Liko diha nung. Ato ta sa Mountain Resort. Sitio Grotto. Pati kayo, pati. Unsay patik nung. Pati kayo. Sakto yun. Nga imong isulti ang imong problema, kaya natambaganti ka. Hinungdan nga human sa kung pagtambag ni mo, naigmata ka, unya nibaw na ka, ug asa ka paingon. Nung. Ay, naidi abot. Nagtaksi man lang. Ay, hala. Si Athena ka na. Ang anak ni Ma'am Joanna. Ay, ganong nagtaksi naman lang na siya. Ay, Inday. Asa man sila si Ma'am Joanna o Sir Bong? Gabiyaan ako sala. Oy, nga naman. Naglain akong lawas, God. Ay, hala.
Hala, mao ba? Ay, usa may gibati nimo. Pagsulti, kay magkuha ko bidisen. Ato dito sa kabinet, magkuha ko dito. Unsa man? Wa na nang ipahuway ra ko ni. Sige, diha ka na. Ay, hala. Murag wa sa mod. Mura magisapot. Pero, sukat sa pag-abot ana ni Tina dire. Wa magi ko makakita nga ni pahiyom. Pero ning gamugot. Ay, sara po na ni Chona, oy. Sa inahan ng anak na dili mo pahiyom. Ang anak na magsigig mugot, sa gits inahan. Ay, unsaon? Tungod kay, wa man hagwaas gamay pa. Sakto na ang pagpainom nila, Bong. Igo na na. Okay, way problema. Mamaulit na ta. Ang imong anak. Saman, namiya lang? Naglain ang iyang lawas. Brag di kasabot trabaho Chuna nga wa malipay ang imong anak. Bong, Murag wa niya ma-appreciate ang akong gift para niya. Bong, Murag wa siya makauyon nga mitambong ko siyang graduation. Bong. Sakto ba ko, Chuna? No. Dili na mo ang imong pagsabot, ha? Nanangit siya kinaglain ang iyang lawas, sinungdan nga, nagdali siya nga, muuli. Oh, okay. Good. Yes, Bong. Mao na iyang pananghid nako. Pasabta ang imong anak. Hinahinay og pasabot ang imong anak. Unsa ang ako role sa imong kinabuhi. Yes. Yes, Bong. Masabot man god. Sa mga pictures palang daan. Sa kong tanaw, way pahiyom si Atina. Base na ang gusto niyang ikauban, mao ang iyang tatayalan. Dili, uy. Oh. Hinaot nga dili, Chuna. Ay, sinduay. Muli na lang ta, oy. Okay, sige, mamauli na tao. Muna yung beer na. Muna mag-order. Stoy, pagilo mo, mauaw ta. Sinduay. Ay, pamiliti ni Chuna ka. Mangunil na. Mag-taxi lang ta. Sige, ako'y speaker. Tanaw na itong muhatag ba? Ako'y discardty. Okay. Tuna, Sir Bong. Thank you kayo, ha? Thank you kayo sa almian kayo, our reception. Okay? Ayaw pa salamat, bayot, uy. Salamat sa inyong pag-attend. Oh, hello, uy. Dakum, no? Umurag ka nun sa. Bitaw, mao cute. No, nihiter ba kayong jeep ron, uy? Ay, pagklaro na lang daan, bayot. O, no? Mikey ka mo diskarte. Ha? Dahil pang taxi ninyo. Huloy. Oh, masinabuto kay Katsun na, uy. Klaro, magsad kaayo kay ka. Pila mo ka tao tanan? May hindi may kabaw karoon na, Sir Bong. Oh, okay. Di ay 3,000 para pag-taxi. Hello, uy. Thank you, sir. Sakto na ni sir, sakto na ni kay, kuhan ka lang. Magtiwas pa may kiinaw dito sa bahay. Makapalit pa may tingali manig pila ka grande ani. Okay, additional 5,000. Hello, oy. Ikaw na, sir. Sana all. Thank you, sir. Sige, aray sa me. Baga sa dugnaw, no? Mulang. Oy, bayot. Uy, pag-taxi. Hey, gusto diyan mo maikog kay ko. Maikog ko. Pero ako nalimukod sa akong bulsa. Matag ko niyo para pang jeep lang. Pang jeep lang? Pang jeep lang. May na ko isa sa mo reklamo pag may nay minibus nga nagpaingon diri sakay na mo. Wala, grabihan mo ram pork barrel. Ay, karaan pork barrel, kontraktor na ka. Sa podio. Kaya sakay na mo kaya ako daw na ba ko'y kumprahon. Ay, tiba na nila, oy. Matupuga man tagparin nila. Watay, kasakyan. Sakyo naman tagbas? Ay, pag-ilom. Ngay plate. Tagin si pesos. Grabihan niya. Mong baso ay. Dawata. Okay. Dawata. Sum din yung sabon. Tos. Dos.
Para sa kung anak kang Inday Atina. Inom. Dranking. Oh. Karon bay. Okay, kayo. Minaw. Bay. Ikaw imo na kung announcer ha. Announcer ka. Oo, unsa man ko? Amo na mo isulti. Ah, Ladies and gentlemen, Abarques Atina with honors, escorted by his father. may niya kanta kayong tusip po na sige, tanya ko man. Tanaw lang ka. Basa-basa buhatan na yun. Ayaw ko subag pa eh. Ayaw ko subag ha. Buhatan ka na. Pwede ba ni mong kaos na sala? Imo na ba yung gilugit ang dila o ang kungkong? Ang mata gisup-sup ako. Ay. Muna ako sa ko, saman. Kadiot lang. I-ready sa na ko ang music cellphone. Sige. Okay. Ang dali, kaya. Kikadawag soon kay ko. Announce na. Sige na. Ladies and gentlemen. Bro, boxing. Boxing. Ladies and gentlemen, Abarques Athena, with honor, escorted by his father. Okay. Ito ka na music. Okay. Sige, bailan. Kana. Barro ka. Kadiot lang. Ako sipitan ha. Sobrang mo sipitan. Sana? Paso na ko. Okay, paso. Sobra. Paso bay. Paso mi uban sa akong anak. Dali Inday. Okay. Ginoo ko. Sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Francis Espares. Idol ko si Tatay. Palihog tayo ko na subscribe sa YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong kanunayong pagpaminaw.